Nagtaas sa usa ka mingaw nga bungtod, natabunan sa habon nga halos dili na mawala, nagbantay sa hilom nga lungsod sa uling sa Naga City, nagtindog ang usa ka guban nga balay. Ang presensya ni ini usa ka kanunay nga pahinumdom sa usa ka butang nga dugay ng nalimtan. Natabunan sa kanunay nga kangitngit, kini usa ka klaro nga anino batok sa hayag nga talan-awon sa Pilipinas. Gitawag kini sa mga lokal nga ang balay sa uling. Ang ngalan angay kaayo, dili tungod sa koneksyon sa industriya sa uling sa lungsod, apan tungod sa paagi nga daw gilamoy ni ini ang kahayag mismo. Ang balay usa ka nagnanak-nanak nga samad sa yuta, usa ka monumento sa pipila ka nalimtan nga trahedya. Ang mga bintana ni ini, nabungkag ug gisi, daw mga mata nga nakasaksi sa dili masulti nga mga kalisang. Naghunghong ang mga tawo bahin sa pamilya nga namatay sulod sa mga bungbong ni ini, ang ilang mga kalag na tanggong hangtod sa hangtod. Hangtod karon, ang ilang masulubon nga mga paghilak naglanog sa mga walay sulod nga hawanan. Ang hangin mismo sa palibot sa balay sa uling gibati nga bugat, baga nga adunay dili makita nga kahadlok. Gilikayan sa mga langgam ang nagkagunob nga atop ni ini. Daw nakabantay sila sa kadautan nga naglingaw-lingaw didto. Bisan ang labing maisog nga iro nga libud surway-roy, dili mga hasapol sa natabunan nga natabunan sa mga sagbot. Ang pagtanaw sa balay mao ang pagdapit sa kawalay paglaom. Kiniingon nga ang talan-awon ni ini makapahubas sa kalipay gikan sa kalag sa usa. Si Mario, usa ka tigulang nga mag-uuling, nagpuyo sa uling, usa ka gamay nga baryo sa Pilipinas. Ang hangin baga sa baho sa nagdilaab nga kahoy ug sa katawa sa mga bata nga nagdula sa mga dalan nga abogon. Ang mga sugilanon sa ang balay sa uling gihablon sa panapton sa iyang pagkabata. Mga istorya sa oras sa pagkatulog nga gidisenyo aron mahadlok o gitanom ang pagkamasinugtanon. Apan si Mario usa ka praktikal nga tawo. Wala siya'y panahon sa mga istorya sa multo o mga pamahiin. Ang iyang kinabuhi nakagamot sa mapintas nga kamatuoran sa pagkaluwas. Nakita niya ang balay kada adlaw sa iyang ruta paingon sa mga upungan. Ang guban nga istruktura niini nagbarog ingon nga usa ka hilom nga sentinel. Ang kahadlok usa ka luho nga dili niya makaya. Ang iyang mga adlaw na puno sa hagol nga trabaho sa pagpanguha ug pagdala sa uling. Si Mario adunay pamilya nga pakanon. Ang iyang asawa ug mga anak nagsalig kaniya ug ang uling nga iyang giani naghatag alang kanila. Busa, maglakaw siya nga nagtaas ang ulo nga dili gayud makigtagbo sa pananaw sa balay bisan pa sa dihang ang adlaw misalop sa ibos sa kapunaw-punawan. Ang mataglakang nga mas duol sa balay nagdala og bagong balud sa pressure. Ang hangin mibugnaw ug ang mga tingog sa lasang daw nawala. Apan, nagpadayon si Mario. Ang iyang determinasyon dili matarog, ang iyang focus lamang sa buluhaton nga naa. Nahibala ni Mario nga ang pagkaluwas sa iyang pamilya nagdepende sa iyang kusog ug kaisog ug dili niya sila pakyason. Usa ka gabi, usa ka kusog nga bagyo ang miigo sa uling, usa ka gamay nga baryo nga nahimutang sa kasing-kasing sa Pilipinas. Ang hangin mihuros sa mga kahoy, nga gigisi ang nipis nga mga top sa mga balay, ingon sa naning kamot sa pagputol sa kahoy sa kinauyokan sa baryo. Ang ulan mibundak nga walay hunong nga kabangis, nga nahimong mga suba ang mga kadalanan ug mga kalamakan ang mga uma. Ang kaniadto pamilyar nga agyanan paingon sa mga ugpungan karon nahimong peligroso na, usa ka lapok nga naghulga sa pagtulon sa bisan kinsa nga mangahas sa pagtabok ni ini. Ang pananaw mikunhod ngadto sa pipila ka mga tiil, ang kalibutan lapas sa usa ka hanap nga ulan ug kangitngit. Si Mario, nga naipit sa bagyo, midayon sa paglakaw, ang iyang mahuyang nga lawas gihapak sa hangin. Gitunglo niya ang iyang malas, naghuna-huna kung nganong gipili sa kapalaran kining gabyo na aron sulayan siya. Nahibalan niya nga ang pagpangita og kapasilongan sa gibiyaan nga simbahan pipila kamilya sa unahan dili mahimo niining panuigona. Kusog ra kayo ang bagyo, delikado ra kayo ang agyanan. Usara ang iyang kapilian. Kinahanglan siyang magpadayon sa paglihok, bisan unsa pa ang gasto. Kinahanglan niyang moagi sa balay sa uling, usa ka lugar nga gitabonan sa misteryo ug kahadlok, labi na sa gabi nga sa maniini. Ang kilat migisi sa langit, nga nagdanag sa agyanan sa unahan nga adunay makapahingang hanga kidlap, nga nagpadayag sa mga kontorno sa yuta sa makadiyot. Dito, sa bungtod, nagtindog ang balay. Ang anino niini klaro batok sa langit nga bagyo, usa ka beacon sa kahadlok. Mas makapahadlok kaysa kaniadto, daw nagpitik kini nga adunay usa ka makahadlok nga sulod nga silaw. Ang dugo ni Mario mibugnaw samtang siya miduol. Sa unang higayon sa iyang kinabuhi, ang kahadlok, karaan ug mahurot,
Migakos siyang kasing-kasing. Daghan na siyang giatubang nga mga hagit, apan wala sa maniini. Ang bagyo, ang balay, ang gabi, tanan kini nagkunsabo aron sulayan ang iyang kalag. Samtang nagkaduol si Mario sa balay, ang hangin daw misinggit. Mubati siya nga adunay mga mata nga nagtanaw kaniya. Gipugos niya ang iyang kaugalingon sa pagtanaw sa unahan aron ibaliwala ang makapugong nga presensya sa iyang likod. Kalit lang, usa ka kidlap sa kilat ang nagdanag sa agyanan. Nagbarog sa tubangan sa ganghaan, gitabonan sa gabonog ulan, usa ka numero. Usa ka babaye. Ang iyang taas, itom nga buhok mihapak sa iyang nawong, ang iyang puti nga sinina, naman sa hanog gisi, mikupot sa iyang kalabera nga bayanan. Si Mario nahidugmo, ang iyang kasing-kasing nagpitik batok sa iyang gusok. Gusto siyang mosinggit apan ang kalisang nakapugong sa tingog sa iyang lalamunan. Ang mga mata sa babaye, hawang nga itom nga mga lungag nagtusok kaniya, napuno sa usa ka karaan nga kasubo ug usa ka kasuko nga nagpabugnaw kaniya hangtod sa iyang kinauyokan. Seksyon 5 ang pahimang nga gihunghong gikan sa labay. Usa ka garas nga tingog sa makabugnaw sa lubnganan miputol sa bagyo. Biyay kining dapita hilak niini. Balik samtang makabalik ka pa. Kining balaya, kini nagangkon sa tanan nga mosulod. Gusto ni Mario nga paminawan ang pasidaan. Gusto niyang modagan. Apan ang iyang mga tiil daw tingga. Ang babae miduol, ang iyang porma mikidlap-kidlap sama sa siga sa hangin. Nasimhot niya ang basa nga yuta, ang pagkadunot, ang baho sa kamatayon nga mikupot kaniya. Naaka sa peligro, mihunghong ang multo nga numero, ang iyang tingog sa kamakapakurat nga pagminatay. Kining balaya, gigutom kini. Balik, sa dili pa kini mo angkon kanimo ingon na kaugalingon niini. Seksyon 6 nawala nga walay traza. Si Mario wala na makapauli niya ng gabyona. Ang bagyo miulbo sulod sa daghang oras, dayon kalit nga mihunong nga nagbilin og makahadlok nga kahilom. Sa dihang misidlak ang kaadlawon, gipadala ang mga partido sa pagpangita. Ilang nakita ng bukag ni Mario, gibiyaan sa lapok nga agyanan, ang iyang uling nagkatag sama sa itong nga abog sa basa nga mga dahon. Apan kang Mario mismo walay timailhan. Ang uban miingon nga gikuha siya sa bagyo, nga siya nangita og kapasilongan sa lasang ug nawala sa iyang dalan. Ang uban bisan pa naghunghong. Naghiskot sila bahin sa balay sa uling, sa multo nga babae ug sa iyang makapakurat nga pasidaan. Ang mga taga-baryo nangita sulod sa daghang mga adlaw, apan ang ilang mga paningkamot walay kapuslanan. Si Mario nawala, gilamoy sa bugos sa bagyo ug sa mga aninon nga mikupot sa balay sa bungtod. Ang pagkawala ni Mario nakapakurat sa uling. Ang mga hunghong bahin sa balay sa uling mikusog, mas mapiliton. Dili na sila mga istorya aron lang mahadlok ang mga bata. Ang balay usa ka tinuod nga hulga, usa ka tiglamoy sa mga kalag. Ang kahadlok, sama sa virus, mikaylap sa komunidad. Gibutang sa mga ginikanan ng ilang mga anak sa sulod sa balay pagkahuman sa kangit-ngit. Walay nangahas sa pagsulti sa ngalan sa ang balay sa uling sa kusog nga tingog, ingon nga ang buhat mismo mahimong motawag sa dautan nga atensyon niini. Bisan ang labing maisog nga mga lalaki midumili sa pag-adto duol sa bungtod. Ang balay na ginusara, gitabonan sa kanunay nga kangit-ngit, usa ka kanunay nga pahinumdom sa kangit-ngit nga naglingaw-lingaw sulod sa mga bungbong niini. Ang balay sa uling nagpabilin, usa ka hilom nga sentinel nga nagbantay sa lungsod. Nagbarog kiniisip usa ka makapakurat nga testamento sa dili makita nga mga puwersa nga nagdumala sa universo. Usa ka klaro nga pahinumdom sa kahuyang sa kinabuhi. Ang uban nag-ingon nga sa mga gabi nga bagyo, madungog gihapon nimo ang mga paghilak ni Mario nga gidala sa hangin, usa ka masulub-on nga lanog sa gabi nga siya nawala. Ang uban nag-ingon nga nakakita sila sa multo nga numero sa babaye nga naglaaw-laaw gihapon sa palibot, nga hangtod sa hangtod nangita og kalinaw alang sa kagawasan gikan sa iyang pag-antos. Ang balay sa uling nahimong usa ka leyenda, usa ka sugilanon nga gihunghong gikan sa henerasyon ngadto sa henerasyon. Hangtod karon ang balay nagpabilin nga wala matandog gilikyan sa tanan. Kini usa ka lugar diin ang tabil-tali sa mga buhi ug sa mga patay nipis, diin ang mga lanog sa trahedyan pabilin sa hangin. Kung makita nimo ang imong kaugalingon sa uling Naga City ug makita nimo ang anino sa usa ka balay nga naglingkod sa ibabaw sa usa ka bungtod nga awaaw, paminawa kini nga pasidaan. Balik, ayaw pagduol.
Ang ubang mga lugar labing maayo nga biyaan nga dili matandog. Ang ilang mga sekreto gilubong sa ilawom sa mga lutod sa kahadlok ug nakalimtan nga mga panumduman. Ang balay sa uling nagsilbing usa ka makapakurat nga pahinumdom. Usa ka pahinumdom nga ang ubang mga misteryo wala gituyo aron masulban. Ang ubang mga pultahan wala gituyo nga ablihan. Ug ang ubang mga lugar labing maayo nga biyaan sa mga espiritu nga nagpuyo sa sulod. Hinumdomi ang sugilanon ni Mario. Ang balay sa uling magpabilin siyang bihag hangtod sa hangtod. Ang iyang panumduman sama sa balay mismo nagsilbing usa ka pasidaan sa tanan nga mga has sa pagtintar sa kapalaran. Ang balay sa bungtod nagpabilin, naghulat, nagtanaw, kanunay nga nagtanaw.